sulod sa akong rep. Si panganay nag-arrange anay so di man niya gipagawas ang mga kuan eh. Man niya gipagawas niya. So, tangon-tangon sa bag. Sayote, pero may kumakalit og daghang sayote o patatas, waffle, lumpia. Alam nyo naman, Pinoy tayo. Ayan. So, yan naman. Tapos, dito, puno sa sudan. Puno ka sa sudan. Ini, favorite na po nga bread. So, mga pizza, mga bread. Ito yung gamit ko nga bread. Everything. Bye! Bye for now!